Ruby Probinsyana, maayong buntag Sabado dayron kanang padung mi sa Palawan kay naay ni padala namo og pang-grocery. So padung mi nami diri ron og jeep para moadto mi mang grocery. Wala mi makapicture dito sa Palawan kay daghan kayong tao. Guys, gabaklay mi kay muagi pa mi og merkado. Pamalit pa mi dito og sudano namo. So ana silang duha, ay silang tulugan na yung naglakaw ra mi kay sayang kayo po di pamasahe, mahal kayong pamasahe sa tricycle. 20 usa. So amo na lang gilakaw pa doon sa merkado. Init kayo, bahalag init ka mong gilakaw. Nagduha nagadayon sa among salamat day sa mga ning subscribe ug salamat pud sa nag-sponsor sa among pang grocery karon. Pang grocery mi. Burger patty. Certain
Pila man ni? Yes. Ani, paborito ni Christine. Kiat. Kung niabrihan guys, kay mo abot na mi dire. Among tanawon ni kung saan ni gipamunit sa akong mga anak dito. Hey guys, mo ni magipangmunit sa mga anak na ko dito guys. 10 kilos nga bugas sa mga palit sa 1 week na lang guys. Sapin sa yang buto sa ni nog, ano yung paborito? Squid. Ano iyahang 1 week ni gatas ni Busisa. Oyo. Yung paborito, steak ko. Yan kani guys, duha ka spaghetti sa kilo. Amo ni sa lutuon para ugma sa mga kids sa among silingan. Yan among magtipla mi og juice. Ano ba na ni? Ano ba na ni plastic? Sani. So palmolive, sabon. Panghid-hid sa ilik daw. Hid. Sa kadosinang shampoo, cream silk sa kong prinsesa. Ang paglabas, surf ang gamit. Yan na, with downy. Ang hugas sa mong plato. Kung close up. Yan, sana nyo. Dagan kayo siya. Walang sima-sima nila nga spaghetti. Idin, pagbutang sa spaghetti. Okay, mahilig man ko magluto-luto guys. Kaya nabalik ko chicken cubes o shrimp. Wali akong ipang timpla o magluto ko. Magdala na tayo. Silya. Corn beef. Orange. Home beans. Apay pa rin. So, kani, sausawan, kanang mga ipagulutin ng sausawan nila o mag-chicken ni. Kani guys, taghan kayong one na kay simprik maroon nila manawa sila chichirya gitunit. Squid. Ay, napaday mailo para po sa akong panganay na anak. Kaya lain-lain mo na sila iha mailo. Kasi sa kuwan, pero brand. Ano guys? Kuha ko ni guys, ipunta ka ng kay Flix. Squid. Ano guys, daghan ba? Ala, naibo. Kasi guys. Jag-jag na guys, na-jag-jag. Salang na jag-jag. Kaya napapoy. Gusto mo to? Gusto mo to ba na? Duha lagi ni. Yeah guys, napapoy. Kahit paano man ni guys ka lang. Mga gini ako paborito sa buhon sa una guys, nga bata pa ko. Kuan, bowl cake. Muna siya bowl cake guys. Ako ni siyang gidaghan kay na may mga bata diri daghan sa awa. Ako siya ginatag. Yeah guys, napa po siya ipalit na paborito niya. Buak na. Kuan kani. Kiat. Igat-igat, kiat-kiat gay ni, igat-igat. Ang buti nga nung gitawag di siya og igat-igat, ang kiat-kiat. Napa po kuan mga karne. Sino to? Palit din mi tos kusina na mo gibutang guys kanang mga skinless nya isda ug karne. Ano mo gibutang diri kay nay mga iro. Guys, mao na ni guys ang among mga napalit guys. Nya salamat di ay sa nag-sponsor ani tanan nga mo gipang gapalit karon pag-usaran ni namo kasimana guys nya na ako gipalit nga duha ka kilo nga pang spaghetti kay magpakaon ko ugma sa mga bata. So guys, salamat kayo nimo. Pero dili lang jud ka magpa-mention sa imo nga no kinsa ka. So mo na ni guys.
please kay kumini mo nga kami imong napili nga tagaan ug nga ni pagkusili namo sa sobra ka krisis karon kami ang imong napili nga tagaan guys. Salamat kayo. Ug salamat kay guys sa mga ning suporta nako guys sa pagpananaw sa akong YouTube. Bisag 3 weeks pa lang guys, daghan na kayo nananaw. So katong wala pa makatanaw guys, palihog ko og subscribe na. Yeah, daghan salamat. Thank you and God bless you. Si Lynn Numar, kanang salamat kayo mga si subaybay namo sa among pag-vlog o kani si Lourdes Saladin, salamat kay sige jud kag tan-aw, sige jud kag comment sa akong vlog. Thank you so much sa inyong tanan.